Hi guys, good morning. Giamihan nami guys. Hangin na kayo. Pagkalo. Ano naman ko? Gabagyo na mi diri guys. Isugod ni mi gamihan. Tanawan ninyo. Ang mga kuan. Bagyo na mi isugod. Ginoo ko, tingpas mo na sa mga taga-baybay. Gamihan na. Ang hangin guys, tanawa. Na? Gusto kayong hangin guys. Gusto kayong amihan. Oo ko. Tingpas mo na diri sa mukha. Gusto kayong hangin guys. Askin. Panikatunga guys. Nabuloy mas kusog pa kayo ani. Hi guys. Hi guys. Gabagyo nami guys. Gabagyo. Raile, gabagyo Raile? Ha? Lagi.